Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. May tuyo ka. Nayabag na. Nabisi namang linya. Gibutangan ko. Uy, batasan ay. Nang! Nang! Halanang! Imong gitubag, nang! Kisa ba katong nanawag? Kisa ba gipangita? Si Oliver. Ay, kisa may nangita? Ay, abot lang. Basta kay babay to, babay. Unya gibutan diretso pagkaibaon niya nga niya siya. Unsa? Patay! Patay! Imo din giingnan nga niya si Sir Oliver! Patay! Kisa may namatay. Kita! Patay ka nito! Aw sa dig ikaw lang, mangangin ka pa man. Ay, tabagak! Langit sa kagdili ko mangangin nga, ikaw man nitubag sa telepono. Unya imo mang gituganan nga, ang imong gituganan katong nanawag nga niya si Sir Oliver. Langit sa kagdili ko moingon nga niya magyud siya. Ay, mao man gani kami dagan ko pagkadungog nako nga miring ang telepono. Aron ang ako tatoy motubag, pero naguna-una gayud ikaw. Okay di magkusdool. Nagiahak na gyud ni ay di ka na ay. Oh, midagan ay. Hoy, nane! Ay dagan ay. Imong salbabida mi oyog oh. Pero oy, ngano man ay kahag akong tug-anan nga niya si Oliver. May babay na sa tingali ning gilikayan tawhana ay. Chicks boy man gyud ni bata agod. Aw, klaro masas dagway, babaero kayo. Pero ako'y babae, kung makatilaw sob ko ining bataa, ay mugukod sa hinoon ko eh. Kay lamit ni bataa animal. Kung batanon palalagi unta ko, sus! Pikuton tagyog kang animala ka. Hay! Mugawas na ko eh. Di ba mo mapahawa ko din eh. Kay kung buhaton ko kana, dili ko na ikita si Danny matag adlaw. Baya, no? Dili ko na mamonitor ang mga panghitabo nining baya. Shit. Biskot ba yan eh? Dad. Ganun di man kunin mo pamatiun. Di lagi ko atong Angel. Oh, Sir! Sir Oliver! Noli ni Sir! Noli ni Sir! Kadiotang. Ay! Ngano? Sir, pasaluagin ko. Sir, wala gid ko sala nito. Ano man? Sir, si Carmen ba? Siya gisadaan nito, sir. Siya gisadaan, sir. Ha? Ngano? May nanawag mong sir, unya gitubag ni Carmen. Pag-abot ako sa sala, ulahin na, humana. Natubag na niya. O niya? Natugana na niya, sir. Nga niya ka dinis balay. Kinsa nanawag? Si Daddy? Dili si Roy. Babae ko, no? Unya gibutang ra diretso. Oh, shit. Naibaw na ko kinsa to. Sige nang, salamat. Kuhaon siya na kung akong iyawi sa sakinan. Oy, mabiya ka, sir. Mulakaw ka. Oh, nang. Dili mahi mo mag-abot mi dinhi ni Angel. Ika ni bahala dinhi. Ay, wala no. Kapuya gid nitong babae ang mamugos, oy. Ano juga ang mamugos man? Nga kon mapugos ra ang usa ninyo nga magatipon kamo ay mahagbong ra manggihapon na sa bulag. Oy, hanggaw yung babayana. Ay. Kanahan gid ani noni oy. O pa man kuhat din direg snacks. Nag-unsa pa man siya sa taas. Ay, nakagusto man sab kaha tong Oliver. Giunhan man ka kog hoom na adto. Be, uy, si Oliver. Siya ka nang nagdali og awas. Oliver! Kakadiot lang!
Huwatas ako! Oh, pipadayon man sa paglakaw. Akong gukdon. Oh. Nganong gipugan nimo ang pultan sa sakyanan? May mo ba nagdali ko? Pahawa na. Ay, kadiyot lang, Gudong. Kung ano sa may tuyo nimo, please lang. Sulti na, nagdali ko. I really have to go. Kuandong ba? Kung dili ka pa mo sulti, isira ko na ni. Kuandong ba? Ay, kuan. Mauhaw manggod ko, God. Dade ka anak? Naasa, boy. Di ay? Dili halata. Sakit-sakit sa tudong da. Sige na, sulti na. Kuan ka ng kay kwarta. Gai ko dong, be. Unsa? Gamay lang good ka ng pang-shopping lang ba? Shopping? Really? Shopping, ha? Shopping o sugal? Ha? Ay, huwa na ko ng bisyo hadong, oy. Promise, hope to die. Nang Noni! Nang! Palikog tawag og ambulansya. Oy, nga nung magpatawag ka man og ambulansya dong Oliver? Kay mato di mo. Promise, hope to die. Wa ka magbisyo. Mamatay yun niya kagalit. Mas mayo nang doon na standby nga ambulansya din inigkirig ni mo. Unsa? Nasira na ang gate. Oh. Sige kag gisi diha. Ngano ka? Nalingaw good. Mungisi de kag wa ka malingaw. Nganong nalingaw man ka? Nalingaw lang. Nalingaw kas gisulti ni Oliver. Ay, kay ba, mande ka? Yung anong mga tanap pa magyud ka? Animal gyud ka sa. Ay, ikaw sab. Animal masigani ka? Ay, pareho sa tay. Wa makalustot. Animal. Buisit yun. Ano pang nahibaw man siya nga? Ako rang isugal ang kwarta. Di manggod. Gamay. Mamasin ko ba nga makabawi na ko ining higayon na. Makalagot oy. Kalaay ba nga anhira din hisbay magpundo oy. Makalagot gyud. Sa mo kay akong buhato ron din hisa. Matuog. Wala ko ilaing mahimo. Matuog na lang jud ko ani. Palabays oras ba? Wa pa masagod ang Salidas TV nga akong ganahan unta. Dato na ini sila pero way TV sa kwarto. Ay, pataod unya akong Jaime kon mauli na siya. Ay, uy tuod. Si Jaime da tuod no? Mas may pagmuduaw ko niya sa ospital. Adtoon ako snon ni be. Mamaylo ko kwarta para plete. Sige na, good nang. Gimanang pa ko? Dili! Ay igo ramang iplete na ko sa ospital, God. Kay muduaw lagi ko ni Jaime. Ay da! Okay ra si Sir dito, oy. Ay nalatog atua. Ay kalain basaban ng kanabang kauban tasbay. Unya di ko muduaw niya. Sige da, good nang. Paduawa ko dito. Promise lagi, dili na ko mangaway nimo. Basta kay pabayloon lang ko ni mong kwarta. Ay na lang ta. May promise ka na, Sab. Wala pa ko makatawag og ambulansya og dayon kaganiha, ha? Saba diha, oy. Siya, oy. Kumidyante kaayo, eh. Ha? Uy, dili, oy. Kumidya ko din taon. Di ko makamaong mangumidya, ay. Siya, oy. Bibi, sige na ba? Wa man ako. Hala, patay maon na karon. Hala, ato ba nga ron dito ka? Ikaw may nagtubag aron niya. Hala, ato ba nga to? Ina nga wala si Sir Oliver. Milakaw na. Ay, kay kinsa man da itong nanawag.
Dato na, maghatagon. Gwapa og buutan. Pangasaw mo na ni Sir Oliver. Oh, sige na, sige na. Muhatag na, labing siguro. Ay, di ay. Oh, sige, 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 sige. Aduon na nako. Nga, ang nang ukwarta, oh. Kiti walang agi ay. Nga, hala, katilaw ka gidron na nababayhana na. Hi! Oh. Wa ka to siya makadungog sa akong paghay. Milahos man laglakaw. Misod man diretsos mansyon. Hinay bakang tingog nako, no? Ayay, akong atngan sa sala, be. Ka man lagi na sa sala. Isabay hangad-hangad ni mo des taas, ha? Ang uyab ni Oliver. Misak ka man og laho sa taas? Ha? Unya? Gatagan ka sa imo ang gipangayo? Ay wa lagi. Wa makabati sa akong paghay ganina. Murabag nagdali. Mao nga akong huwaton nga manaog. Ay, manaog man gyud to dayon ron kay wa bayas Oliver. Unya imo yung huwaton din eh? Oo. Aw nahala sige. Ato lamang ako sa kusina. Ikaw na bahala din he. Muhatag lagi na. Hala, misinggit. Siya lang kay naitabo. Oh, anong misinggit man ang uyab ni Oliver? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!